Hello everyone, uban ni ninyo nga mosuroy sa mga pipila sa mga bukid sa Minglanilla ug sa Naga. Kining view nga inyong makita karon na ani nahimutang sa Pitugo no, Barangay Tubod, Minglanilla. So pwede ninyo agion dapit sa may sa Iskinapakigni or adto mo dapit sa Belmont, mas straight siya agion didto. Nya kini na siya mga gi-develop ni siya nga mga subdivisions dinhi kana lawom kaayo na di ana. Nya dako pa kay ni siyang trabahoon. Nya mo sad ni ang bag-ong suryanan sa mga katawhan labi na nangita og mga overlooking view. So mo ni ang na-post sa social media nga bag-ong suryanan. So kung makita ninyo lapad sad siya. Ito sad sa ubos to ay murag nindot sad siya dito nga part labi na tingali og gabi ini siya nga part ini nindot kay ni siya diri overlooking nya nanay na mga nagtinda-tinda din ha nya kanihayag pa man ni wala kaayo pa yung mga tao pero nana ang mga naninda unya under development pa gyud ni siya so puhon siguro mas monindot ni if nindot na kay ni ang karsada lapad kay siya nga karsada unya wala mi nagdugay didto kay gusto naming mamauli pero di ay napaday mi na hunahunaan nga plano nga mga tupaglaing mga bukid ya kining bahina padulhog nami ani rough road ra ni siya padung sa Kuanos kaning dapita so dinhi wala pa yung mga balay wala kay balay nga makit-an sa kilid-kilid pero I'm sure na dito sa mga suok-suok pa nga bahin ani nga bukid. So mo to pag-abot na mo sa tubod nakahuna-huna mi nga mga tuog lain pa nga bukid. So mo ni naabot mi diring dapita. Kung laagan ka kahibaw ka kung asa ni. Ito nani siya sa bukiran sa Naga. Mo ni ang nabantog nga Mount Magdok, ang bukid sa Magdok. Part siya sa Barangay Kantawan. Pinakababaw gid siya nga bahin sa bukid sa Naga. Unya makita nimo dito sa ubos ang dagat sa Naga ug sa Minglanilla. Nya makita sa nimo sa pikas ang bukid no dito ang KSS. Kita nimo dito. Unya nalingaw kay ko aning mga buwak. No, para nako sagbot ra man gyud sa una pero grabe nakahatag gyud sila nakog attention giganahan jud ko niya nindutan ko nagtan-aw nya mo ni siya naay daghan diring mga manganhi nga mga tao nya kini kay lagi hayag-hayag pa dili pa kay daghan ang mga tao pero inig ka ngit-ngit na tingali ani daghan ang manungas ani kay nindot man siya dinhi nga view nya na say mga tindahan sa kilid ani so nindot kay diri mag chill pero dili gyud ang nature's best gyud kay nanapay mga magsaba-saba good nga magkanta og mga video kay unya dito sa unahan nangadto mi nakakita mi dito nindot nga pwesto sa nga nantawanan nga makita nimo ang ubos nga bahin sa bukid unya dito sa dang part sa mga dagang bukid dito kita tan-awon ang mga mountain ranges maka-relax gid siya no kanindot gid sa kinaiyahan gihimo sa Ginoo unya makita nimo sa ubos ang katong sa gindaruhan ana dito sa bukid sa duwan ako kaila kung unsa to suwaw manggod kay kuan pa kay siya hayag pa kaayo pipila ra jud kayo ang mga tao nga naa didto aning orasa kay hayag pa so kung gabiin ni siya daghan for sure daghaning mga hindiring dapita ug mao to ni dulhog nami padung na unta mi manguli pero nagplano mi nga din ami mobalik dito sa among giagian pagtungas dito mi agi sa Esquina Riccio ari nami dapit mo agi sa Esquina Gindaruhan unta pero agoy nalahi man ang pag-agi kay diri man mi agi ani ang sitio na po Gindaruhan so mo to nga nakaagi jud may aning mga agianan diri medyo lapok siya tungason dangog mo tong naglakaw na lang ming aron diri nga naabtan mi nga nangit-ngit alas 6 na jud sa gabi gangis na lang ang amo nadunggan pero medyo hayag pa siya ani but nanay mga gangis unya motong naglakaw lang si Dudong anak kay nagsakay ra siya motor dito pababaw hangtod naabot mi dito sa may Barangay Kadulawan sa Santa Cruz
Sumutong hala kalayo na namo giadtuan gikan pa mi ani nga bukid o yaman na nami diri. So at last naabot na jud mi diri sa may Santa Cruz, Barangay Kadulawan ni nga part. Ya, doon na lang gid mi ani sa Sitio Camarines. So walay duha-duha nalingaw na lang sad mi kay wala damha, nagtuyok kami sa bukid, o gisingot kay ko unexpected nga exercise. Nag-exercise kaming aero nya kanini subay na mi ani padung na ni sa lupa unya molusot ni ngadto sa Kadulawan unya moagi na dai ni ngadto padung sa Sitio Camarines o maabot na dai mi na alas 7 gyud in town mi pag-uli. So sulit ra ang pagsuroy, adventure kaayo kay sige pangutana kung asa dapit pero nauli ra gid mi nga safe and sound. Og mauto ang among experience nga laag nga wala sa plano dito sa kabukiran. Og kung pangutanon ko kung mubalik pa ba mi sa amo ang giagian, makabalik pa mi pero dili pa ko mosaad kung kanus pa mi mobalik didto. Basta ang akong makaingon ninyo kung mosuroy mo didto, sulit gyud kaayo ang pagsuroy-suroy. Okay? Salamat. Bye.